Hello guys. Um I'm here right now in the orange farm. As you can see, daghan kayo og oranges. This is just free. Everyone is invited. Guys, makabuang ang oranges. This is Oranges Farm. There's a lot of oranges. This is always my way from home to work and from work to home. See, daghan kayo guys. First time jud nako pag abot namo diri sa Arizona. Grabe na shock jud ko ani pagkadaghana. Kadaghana gyud sa oranges. And people doesn't care. Wala sila ipake. Sa Pilipinas pa ni agoy wa na. Ipailogan na ni. Wala daghan jud kaayo guys. Daghan kay oranges. Look at this. Grabe ang tingbunga karon. Wala jud nang harvest. Grabe ang Arizona, daghan kaayo og orange. Any kind of citrus, several kinds of citrus like lemon, pomegranate, grapefruit, limes, oranges, tangerines. Daghan kaayo. Daghan kaayo. Nagpark ra ko dito sa layo. Pud akong bana. Nya guys, mangharvest na tani. Yan sa bakahay mo dakop na kuane. Karaghana. Agoy diri gyud di park akong banas pinaka daghan kaayo nga puno. Guys, di ara na mungpong. Unsaon na lang gyud ni pagkadaghana bani. Wala, namungpong gyud ang oranges. Ato silang hikapon no. Pahikapa pun mi. Agoy pagkalami abani. Orange kayo jud guys. Dagan kayo. This is mao ni ako ang maagian kada adlaw padulong sa trabaho. Wala jud ko'y nakita nga mga tao nga ni harvest ani. Pag-abot nako diri. Grabe in town pagkamanula jud nako sa oranges. Yung mga tao diri walay paki. Grabe daghan kaay bunga. Puro gini sila oranges. Oranges are everywhere. Grabe. Ang bunga. Natong bana nasa sulod. Isoroy-soroy ta sa mo dire. Kaya daghan kaayo. Mangharvest ta. Kapag ko dala nga silupin. Matilaw ra ko. Di ko mangharvest kay daghan pupug orange to sa balay bis ka kinsalay mo hatag. Dawaton ra pud nako. Usahay ang mga bata. Timuon nila og juice. Naman may juicer. Pero abi ninyo lami baya jud ni siya. Kanang maghimo kog chiffon cake. Muna ako ginagamit. Instead mo gamit ko og Royal nga soda. Mas lami jud ang pure nga orange kay pure jud siya. Humot. Agoy. Be, mutilaw daw ta og isa ka buok. Na akong bana sa sulod. Sige na naaw. Kaya ngon siya nun sa mga taon akong asawa. Uy, maro naman ni siya og namanol. Namanol jud guys. Wala, grabe kayo ang orange ay. Pangharbison ko ka no nya. Butang basa kuan, plastic bag. Tag 5-5 ang balot ta makakwarta na jud siguro ko. Kadaghan jud. Guys, grabe kaayo.
guys, dagko kayo ni siya oh. Dagko kayo ni siya nga orange. Amo din sa ni siya nga classy. Orange man jud siya kaayo. Dagko ra ba siya nga bunga. Dagko kayo, dagko kayo siya bunga, nag-orange jud ang puno. Tilawan daw nako ni.